Salamat in taon anak kay miuli ka naging taon din sa atong probinsya. Opa, gimingaw na sa kay ko ninyo, good. Tadong tuwa pa ka sa laing nasod. Dili ka na hapit manawag. Imong Facebook, dili sad active. Grabe magod akong kabisi dito pa. Dali mo. Mga buwata sa akong mga pasalubong para ninyo. Wow! Taghanang yung dali mo, kuya. Oh, gidaagin ako tanan kay wala mong gugoy plano mo balik pa dito glarga, good. Uyan la, sa ato pa. Makauban na ka na mo balik nag. Ato ko sa syudad mo stay pa kay magtukod kog negosyo dito. Pero mauli gapon ko ninyo dire. Kada weekend. Aw, arang-arang na lang yung taon kay doon na lang ka. Kung may ngaon minimo, pwede ra kami mo ay muadto nimo syudad. Ha? Oy, ayaw lang pa oy. Wata lang ko ninyo din eh. Bubisita ra likod ninyo. Kuya, anong naman kayo mga pamabayag ng mga gamit din eh? Ha? Ayay, may uyab na kanak. Sa ako ng mga amiga pa. Usahay, may bilin sa kong gipuyan. Ikaw, kuya, ha? Agalo. Shit, kuya, tingnan ka no? Chick boy ko taon. Di oy. Ay na lang nagilabti ng mga pangbabae diha. Paspasi yung pamili kay muadto na ko sa syudad. Paspasi, paspasi. Ay, nagtuo kog imo ra kong Indianon. Wa naman kog ka mag-chat na ako. Hinay ang signal dito sa probinsya, good. Unya, nagkita na mo si mo uyab? Wa pa, Ako sa ginan nga, ipahimutan sa anak ko akong mga gamit. Unya, unsa may plano nimo? Ambot. Maniit sa ko kung unsam gani akong batiyon inigkita niya. Basig, mubalik na yung spark day karon nga di na may LDR. Go, best friend. Basta kung unsa may desisyon nimo, always lagi kong nakasuporta nimo. Salamat, best friend. Big time na gining akong uyab da. Dinhi na magigudad on sa mahalon nga restaurant. Kay deserve mo sa nimo. Sa tanang pagsabot na ko sa panahon nga naapa ko sa laing nasod, wag gyud ko nimo dudahi bisag usahay di na ko makachat nimo. Kay nahibaw ko nga busy ka. Og of course, dako ka kay kung salig nimo no. Dili sabi alim imong gibuhat nga nalayo ka para magtrabaho. And thank you ha sa pagpaningkamot para sa tong future love. Love, okay na ka? Okay ra. Okay ra ko lang. Excuse ha? Hello? Best friend? Na ako'y good news ni mo later. Chati ko asa ka human ninyo mag-date ha. Sige. Bye. Ing nalagod ang best friend nimo. Nga dili magsamok mag-uban ta. La, nara siya importante nga tuyo. Ikaw ba? Ang dangan na nang sige ni mo og silos bahin niya, Abi? Okay? Best friend, mag-open ubag nga bar ang akong friend. O gusto niya nga usa ka sayang entertainer. Tinuod? Yes! And ako pag yun budget nga ihatag di mo. Kay medyo layo man diri sa ato ang bar. Okay, sige. Salamat kayo sa pag-recommend, ha? Best friend. Good job, best friend! Salamat, best friend. Uy, hala. Kadaga nag-miss call si Kiana. Naas siya sa kundo? Mao ba? Diin man sa giyawi? Recorded by X Thunder Gaming. Nalimot ka nga na ako yawi diri sa tuwa pa kaslaing nasod? Oo, di ay. Love, ano mo masag ka mag-ingon nga moari day ka karon? Nawa o, gubot pa kayo din eh, oh. Wa ko makalugar o panglimpyo. Sulti ko tinoo dyan di. Ha? Kanus ala ka nagbinuang nako. Uy, din ka ng lipstick. Sa kabago pa nimong nauli din is Pinas. Nakadana din ka babae din he? O nagbilin pagin mong ebidensya? Kiana, nasayop ka. Sino sa'yo? Niya, o gikupta na akong ebidensya. Mamakakyapon ka? Kiana. Salbahis ka? Oh. Nagtinarong ko ni Mus na apakaslayo. Pero nakahimo ka na ko ani nga naakas Pinas.
Sabat na siguro ito laing nasod sa? O sa kayo binuhatan ni mo dito, no? Love, Ayokong tawga, ana! Magbuwag ta! Kiana. Sultihin na lang lagi siya tinuod. Ambot lang. Wasa ko makasabot sa kibati. Kung malipay ba ko nga, gibuagan ko niya o mag-uol ko. Ako din iuli ang mga... Kiana, So sakto gid ko sa kondoda. Ikaw gid mo ibabayi ni Jandy. um, Buang nga biyan ako, no? Ngano ni tuop ako siyang giingon nga amiga ra mo? Kaya na nasayop ka. Oh, nasayop gid ko. Nasayop pag tao nga gimahal. Ug naibaw mo na ta ka nga may uyab na si Jandy. Bigkaon kang dako. Kiana, O nga naman. Ako imong badlongon? Sakto bitaw ko. Bigaon na. bayot ko! Unsa? Kalit lang. Kalit lang kay nga, wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Kiana, pasabton ti kag unsay hitabo. Ha? Nagkinahanglan kag trabaho? Oo, kasi tinuod lang. Niano ko sa Manila karon. Nauman na akong kontrata sa laing nasod. Pero di pa ko pwedeng mauli. Kinahanglan makakwarta ko. Labi na gid nga si Papa ni undang sa iyong trabaho. Ug si Mama, dunay sakit. Best friend ta ba ang ko? So ayan ako, tawagan kailan ako das Manila. Pero, kuan lagi, kinahanglan nga magbinayot ka. Ha? Magbinayot? Nga naman. Mga entertainer nga bayot man ang kuhaon. Oh, ha? Oh, sige, pala na. Sudlan ako bisad unsa pa nagtrabaho ah. Og maot to. Sukad adto. Mura kog nakauyon nga nagbinayot ko. Ngay mga panahon nga ma-attract na kog sugod og lalaki. Pero ako ning gipugngan kay na ako'y uyab. Naa ka. Pero sadyang nauli na ko din sa Pinas. Ug nagkita tag-usab. Na-realize na ko nga ngawa nang akong feelings para nimo. Unsa? Sa ato pa. Tinuod gid ay nga wa kay laing babae. Wa. Ako ang nahimong babae. Diyos ko. Sorry, Kiana. Sorry kung nawa nga akong pagkalalaki para tumanon ang akong promise nimo nga magbinyo ta. Nga magkapamilya ta. Pero di na ako kayang magpakaroon nun. Di na ako kayang ilaron ka og ang ako kaugalingon, Kiana. Thank you, everyone! Thank you! Best friend. Ah, best friend! ila ni mo. Ha? Kinsa man? Jan, Janty, nice to meet you, Jandy. Nice kay kamusyo. salamat. Biyaan sa tamo ha. Excuse me. Ah, So, pwede ba ko nga makapangayo sa imong contact number, Jandy? I love you. Oh. O gusto gi ko nga magkailagi nimo, Jandy. Pwede ba ko nimo hatagan og chance? Jan, sorry ha. Pero, di pa mo ko sure nga andan na ba kumusod og balik sa usa ka relasyon. Kung anong ko Jan, daghan pa kay kog mga what if ba? Nagasabot ko. Pero please, Ah, hatagi lang ko og chance nga mapakita na ko nimo kung unsa ko mo pagka. oh, Okay lang ako nga wa sa tayo relasyon. Pabuto na ko ang imong desisyon. Oh, it's you. I know. wag ko mag-expect nga moabot sa akong part
nga ako nasad ang panguyapan. Sa tinuod lang, nindot sa pamati nga gipangga kong samot nga ni babae nga akong gibati. Pero hangtod karon, di pagyapon ko sigurado kung andam na ba ko. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang, kaagi ni Jandy, nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo, awit nga nagalahan, How Will I Know? Kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab, mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasi ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit.